Gikaalarma karon sa mga ginikanan ug barangay officials sa Barangay Lumbangan, Zamboanga City ang ilang kabataan nga ginapugos pag-apil sa usa ka gang. Matud pa ang kabataan nga miyembro ginapaso og sigarilyo ang kamot aron makasulod kuno sa maong grupo. Ang siron ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Kini ang nahitabo sa mga kamot sa pipila ka kabataan nga edad 10 hangtod 14 anyos sa Barangay Lumbangan sa Zamboanga City. Adunay paso sa ilang mga kamot nga marka kuno nga miyembro na sila sa usa ka gang. Mao kini ang gibutyag sa usa ka 12 anyos nga batan-on nga itago sa alias Nelvin. Matud pa niya, ginapuwersa kuno sila sa ilang gitawag nga leader nga mahimong miyembro sa ilang gang nga gitawag og 7 Trip. Kelo, ya que más sila, ya manda sila conmigo, kaya por sa kayo. Hablen de yo, tapos man sila. Kasama niya usa para kay makonese. Sigarilyo. Teko sa sarili grupo. Sa trouble daw. Hindi, hablen de entra. Gikabalakan kini sa lola ni alias Nelvin, hinungdan nga iyang gisumbong sa ilang barangay tanod ug kapitan. Sí, alarming, ma'am. Vergüenza sa na pamilya di amon. Ella pidi attention ko di mio tanot del barangay pati el barangay kapitan si pa sila otra vez so el kapitan niya si kanila cuida di CD. Sin naman sila el barangay cuidao. Sumala sa barangay kapitan sa Lumbangan nga si Carmelito Bejerano nga ubay-ubay na kuno ang mga batan-on sa ilang barangay ang nalambigit sa maunggang. Gibutyag sab niya nga aduna sila'y kaso miaging Oktubre nga aduna kuno'y mga batan-on nga nagdala og kutsilyo sa sulod sa eskwelahan nga mao kuno ang grupo nga 7 Trip Gang. Gani gilayong gipatawag niya ang tanang ginikanan sa mga batan-on aron matutukan ang problema. Kurtakat kami kunin sa akin na jamon barangay. Baka por causa de sila mga gang-gang ay kriya sila. Pwede sila otro dia ase mga lukuras kung sila kere ase. Na nisita kat man ayudahan el barangay, nisita man ayudahan el pulis, el CSWD, no? Pati el mga tatay nana, beng grande kat el parte di la aki. So, nisita ta con estos ase mga counseling, mang-create kita con estos mga bata. Y también, mira kita Dugang pa ni Kapitan nga aduna kuno'y mga kalihukan ang ginapahigayon sa ilang barangay sama sa basketball ug volleyball nga pwedeng i-enjoy sa mga bata. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.